Katong ingon ni PBBM Radyoman Abi Radyomando. Yes. Katong naaday uban nga mga kandidato nga murag nagpalit ka daw og suka, unya gihatagan daw og certificate ni kandidato na o nakanhimo ng kandidato, kabalo mo na ay memes gibuhat ang netizens ana. Agoy ka. Di ba rin commercial magyud siguro na day? Commercial to pero lagi. Ano sa gyud na siguro? Oo, ato daw Atong paminawon. suka gyud. Ato daw paminawon mga igala daw be. Ato Sige tanawon. daw be. Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato nag-deliver lang yata ng suka, nabigyan na ng certificate of candidacy. Mami! Bumili ka ng suka! Yung mukhasim! Upo, Nay! Pabili nga po ng suka. Sila Radyomando murag gilaglag daw ni PBBM si Manny No. Pacquiao. Giunay man niya. Murag ana ba? Murag wala siya nasayod sa iyang script. Tama to imong ingon Mao ba? lagi, Kung ano sa yun iyang ako? gawas. Ang ihalaging balayo kay siyang daunggan. Oo. Kaya di siya kadungog o sa iyong gisulti. Yes! Kana lang. Pero tama ba ang reaction Radyoman Abi nga gabi lang pagbash ka BBBM tungod ana? Oh, mga kasama, kung magba... Di po nato Ikaw mabasol nakatawa no? Kay mismo si PBBM. Kanang Yan, yan. naray mga... Kailangan focus. Ikaw nakatawa ko sa naong ni, Mami Juni siya. Mukhasim daw lagi. Ito mga kasama. Kanala po no, kay kung mangbash manggod mga kasama, mali mangyod nang ginabuhat no nga magbash ka, imong personalon. But you know, that's politics. Ana Yes. mangyod taan Labi ng kalagot nila kaguno. personalay na naman gyud, pero kung mag-bash na lang mangyud ka, sigurado apod nga husto ang imong mga impormasyon kay ikaw gyud ang mabalikan ni ana mga Yes, kasama. Tino.